Miss Or on the Spot. Usa ka hiniusang operasyon ang gilusad sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno aron mapuhag ug masirado ang gatusan kapin ka mga illegal nga minahan sa Barangay Limunda, Opol, Misamis Oriental. Ang operasyon pinasikat sa cease and desist order nga gipagula ni atong Enero ning tuig 2025 sa buhatan sa Mines and Geoscience Bureau or MGB Region 10 nga hiniusang giimplementar sa nagkalain-laing puwersa sa ahensya adlong Miyerkules, Oktubre 1 ning tuiga. Gilang kuban, PNP uban ang laing unit sa Hanay, AFP, CIDG, NBI, LGU sa Opol uban ang provincial government o PENRO. Matod ni Special Assistant to the Governor Pupuy Abosiho nga ang pagpasirado dili matud pa pagpanglisod-lisod sa katawhan apan gihimo ni Governor Juliet Uy aron mahimong legal ang minahan sa Barangay Limunda. Natungog na ni dili sa tibuok kalibutan na naigasa sa Dios naghihatag na dili sa Barangay Limunda ang minerales mao ang Bulawan. Natungog na po sa tibuok kalibutan na naay ginahimo dini sa pagmina nga walay permit or illegal. Unang nag-issue ang MGB of cease and desist order. Itong i-implement ang cease and desist order. Impyun ang anang pangat. Irataan. Dili pagpatay sa panginabuhian sa mga nag-illegal mina dini sa Barangay Limunda. Ang tuyo na to, walaon ang kahadlok sa kanang gusto makita sa Bulawan dinis barangay. Ikaw ra ko may mina nga iligal, di ba ka mahadlok? Ang gusto sa grupo, kauban si Governor Julitoy, imuong legal ang mina na ang magmina walay kahadlok o niya ang buwis, mabuwisan ang gobyerno o ang mabulahan ang taga-barangay Limunda, dili ang iskanyo na dili taga-Misamis Oriental. Si Misamis Oriental Provincial Director Al Abanales niingon nga kini ang pinakadako nga operasyon sa tibuok puwersa labi na daghan ang team nga maoy mosirado sa tunnel sa mga minahan. Sa initial na monitoring na doon ay mga more than 100 tangal. Ipangandaman nga matambunan. Sa makita nato sa atong mga kauban nga nagcompose kita og 7 cuttings para simultaneously pag-abot sa area. Ato na nga sila yung mga specific areas na ilang adtuan o mas paspas ang atong pag-implementar sa cease and desist order nga gi-issue sa atong Mines and Geosciences Bureau. Si Limunda Barangay Kapitan Michael Sambulay na mahayag atol sa interview nga wala misango kanila kining illegal nga mga minahan nga gawas og sulod kini sa ilang barangay. Ang mga illegal miners diri nga giingon sa atong kapulisan nga moabot sa 100 daw ka bangag kapin wala gini sila ni sango sa imong barangay. Sa pangutana nga kanibatan na nag-illegal mining niyan sa barangay Limunda naka-kortesiya ba sa barangay kamo walay kortesiya nga nahitabo tungod kay illegal man kana. So direct man sila dili manamo gid ka pugngan ang mga tao, direct ang ilang pagsulod sa Barangay Limunda kana wala gid kanay mga panugot sa ato ang pangagamhanon dito sa ato ang isyu sa barangay. So dugang niini nga uyon siya sa minahan ng bayan alang sa legal nga paagi aron makahatag kini og income sa barangay lakip panginabuhian na sa katawhan. sayod kami nga nay activities alang sa pagsugpo sa illegal nga pagmina sa barangay nako sa Limunda. Ako na mo nang ikalipay para malegalize tanan. Mabalik sa normal ang panginabuhi nga diin mo'y gikabuhian sa sinugdanan namo diri sa Limunda tungod kay kami diri mga IPs. So sa sinugdanan mao gid kini among panginabuhian pero kana nang among damgo nga unta malegalize ang among mina karon diri sa Barangay Limunda. So nini karon nga kalihukan mao man kini ang pag-clearing sa tanang illegal diri sa Barangay Limunda. Kami suportado ni anak kay among panlantaw usab nga unta matagaan og panahon ang taga-barangay nga mao gyud mabuhi pero diha sa punto sa paglegal sa atong panginabuhi. Ug mao sad ni handom sa ato ang gobernador Juliet Uy nga maplastar ang tanan nga dili lamang puro illegal kundi malegal gyud siya para nga ang ato asab nga mga taxes maapod para sa ato ang pangagamhanan. O lain usab ni ana ang amo sang mayor sa lungsod sa Opol
dako sad niya pang lantaw ug damgo nga maligal ang maong mina. Kay dili gid niya gusto kana nga mahitabo sa sulod sa iyang lungsod sa Ukol ug labi na rin sa barangay Limunda. Ug dako namo nga pagpasalamat nining adlaw kami sa barangay sa council sa mga IP, suportado kami niini nga aktibidades sa paglimpyo para nga maundang ang maong mga illegal nga nangahitabo diri sa barangay Limunda. Sa pagsugod sa operasyon, naglisod kining grupo sa pagsulod tungod kay gipadlakan o gibutangan og private property nga namiligro nga basin unya matrespassing ang mga team nga miimplementar sa cease and desist order. Hinungda na sa gawas na lang nga bahin gipangbitay ang maong kamanduan. Matod ni Kapitan nga wala sila'y mahimo niini, labi na nga ancestral domain kini sa pipila ka IPs ug ngani gihimo niya ang tanan nga walay makasulod nga mga tao sa barangay nga adunay mga illegal nga binuhatan. Actually ma'am, dire sa barangay Limunda na amang goy gitawag na tukod kay kami mga IPs ma'am. Kanang kita mga katungod itong mga area usab kanang giprotektahan usab isip higawon nga mga bahin niya na. Sunod-sunod nga pagpangsirado sa kapulisan og tibuok pwersa sa mga naabtan nga tunnel apan walay individual o operator nga makita sa area. Mamatikdan pa ang ilang mga balay nga gipangbiyaan ang mga gamit. Hinayhay nga timailhan nga nagpadayon ang illegal nga operasyon sa minahan. Gani is retired Police Major Juanito Buluno sa Task Force Kalikasan dismayado nga walay mga operator ug mga minero nga naabtan. Naana mo'y nasirado no nga mga minahan pero ang problema karon kay wala man tay nasapon nga mga taon. Sa unsa man ni kadako nga hagit pud no sa inyo pag-implement aning cease and desist order sir. Din sa area na may upat ka bangag nga among gitabunan. Ang tabo lang is wala na yung mga tao pero ang ilang mga butang somewhat like mga kaldero, ilang mga sanina. So makita pa gani ninyo na pwede pambulad. So meaning ila pa gining balikan. Oo. So ang among buhaton na ni siguro among bantayan ang karasada nga wala dili na gid sila diri makakuan, dili na gid sila diri makabalik. Kay na may gi-implement nga kuan nga order gikan sa NGO. Apat pa kabangag, naapay daghan pero tuwa pa sa pikas pa nga buntod. Pikas nga buntod. Pero kani sir na identify ba nato kinsa gid ang operator ani sir kay murag daghan iyang bangag nga gikalot sir. Dili ginato mga identify ma'am ilang ano wala gani naglukat og permit mo ni usalay nga gipa-close ni gobernador gipa-close niya kay walay mga permit so mangita pa mig pamaagi ni ma'am kung asa ginamo asa na mo malusob na kay dili mo sa pwede nga dili na mo na kuanan mangita mig kuanan ni kung asa mi makaagi kay considering nga gibutangan og private property so pwede pa nga magpadayon sila sa sulod sa ilang operasyon bisan pa nga gamay na lang posibilidad ma'am nga nag-continue gyapon sila karon kay kabalo naman sila nga i-implement naman gid karon so ang ila lang nga ilang i-close ang ilang area para dili masudlag lain siguro parang nasa lay balikan so mga dagkong mga financier is nangani diri gaabang dayon sa tag-iya sa yuta na si Special Assistant to the Governor Celso Abosiho o Pupoy Abosiho na mahayag nga kinahanglan mapadlakan ang mga tunnel bisan walay maabtan nga operator aron malihok og maproseso sa MGB ang legal nga minahan ng bayan. Dili tuyo ni Governor Juliet Oy kahikawan kamo sa inyong katungod na magmina sa Bulawan na nakadili. Ang iyang gusto nga kamo ang mauna, dili ang laing tao, cluster, harmonize, legal o labaw sa tanan nagkahiusa ang katawan na walay kahadlok na magmina din tungod kay legal siya. Kapitan, naot na dili ma-misinterpret sa katawan sa barangay Limunda ang kalimutan karon. Ang kapitan sa Barangay Limunda, buot mo apila karon na sa panggamhanang probinsyal sa Misamis Oriental nga temporaryo unta silang hatagan og panginabuhian karon nga gipang sirado ang mga tunnel sa minahan. Pero as of now, wala pa mo nagka-sit down kauban silang Governor Juliet Uy nga hisgutan unsay mga posible no nga mga livelihood programs.
Yes ma'am, sa barangay Limunda, nagpa-appointment pa lang kami para nga amo mapaabot usab kung unsay gikinahanglan na ipaabot nato dito sa ato ang gobernador. Gobernador halang gobernador sa ato halang mayor nga since nga ni ani karon nahitabo ang paundang ang katawhan sa barangay Limunda matagaan sa pagtagad in terms ubon sa ang mga livelihood programs nga mahatag usa kami sa barangay gapaningkamot kami. Ubos sa kalimitado sa among pundo kapangita usab kami mga inisyatibo uban sa paghahatod dito sa ato ang gobernador sa ato ang munisipyo aron matagaan og pagtagad ang katawhan. So gawa sa Minas wala unsay lain nga panginabuhian ng ang kuan diri. Diri ma'am ang panginabuhian din naaman wala man gid namo wada ang presence sa ato ang farmers. Naaman gihapoy nanguma. Pero mo lagi na akong giingon kagani na dili sara nga mao ikabuhi. Ang pangutana karon sa pipila nga humana sa pagpangsirado. Posible ba nga dili na mobalik ang illegal nga mina labi na nga walay mga operators ug ingon man minero nga nasapon atol sa hiniusang operasyon pag-implementar sa cease and desist order. Kini si Miss or Step Berganio sa Miss Oradio. Mubalita. Mualagad, mulingaw. Miss or on the spot.